Romans chapter 1 verse 20. Oh, Okay, atong basahon ang Roma kapitulo 1 bersikulo 20, no? Salamat niya nga katapusan nga pangutana. Kay sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan ang iyang dili makita nga kinaiya nga mao ang iyang dayong gahom ug pagkadiyos sa tin-aw mailan na pinaagi sa mga butang nga iyang nabuhat busa wala silay ipakapangulipas. So kini usab igsuon dili sa gyapon nimo ni masabtan kung unsay ibot ipasabutan ni kun dili mo basahon ang silingan nga gitawag natug mga bersikulo niini. Ngano nakaisgot man siya ani ug mahituod nga dili makita nga kinaiya. Nagsaysay siya og dili makita nga kinaiya, nahimo ni siya nga paralel dinhi sa bersikulo 22. Kay namay mga tawo nga gasimba og Dios nga kanang Dios igsuon makita mahikap na ilong na ibaba apan gikulit sa mga tawo. Busa gikumpare nga ang tinuod nga Dios dili makita nga Dios. Bersikulo 22 atong basahon. Sa ilang pagkakinaadmanon nahimo hinuon silang mga buang. 23. Og ang himaya sa dili mamatay nga Dios giilisan nilag mga larawan nga sama sa may kamatayon sa tao og ang mga langgam og mga mananap nga upat ka tiil og mga binuhat nga nagkamang. So nagisgot og Dios. Sumo na nga giprove usab sa sinulatan ni Pablo nga ayaw ta ng mga larawan, ayaw ta ng mga naidagway, aday mga mananap nga gihulagway sa mga butang o ginasimbas mga tao, kay ang Dios balik din ta sa imong gihatag nga bersikulo, kay sukad pa sa pagtukod sa kalibutan ang iyang dili makita nga kinaiya nga mao ang iyang gahom og pagka-Dios. So, tinuod na igsuon, ang iyang kinaiya igsuon, dili makita sa mga taong makasasala, ang kinaiya sa tinuod nga Dios dili mahulagway sa mga taong way hibang kaagan, nga wala mo duol sa balaang kasulatan, nga nagsimba usab mga Dios. Busa gihulagway dinhi sa 20, nga dili makita ang gitawag nato kinaiya nga mao ang iyang dayong gahom sa pagka-Dios. So, biyaan tanang mga Dios, nga kung imong basahon guys Exodus kapitulo 20 bisag dagway nga naa sa taas sa langit, dagway din sa yuta o bisan pag ilalom sa yuta.